Bisan pa man kung wa pa mahuman ang reblocking sa dapit na sunugan sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Gikanahong may pipila na ka mga sakop sa Lumad KKK. Alimaong ang nagsugod na sa pagpaparog sa ilang mga panimay ug nangimbitar pa uban nilang mga kaubanan apan ang Lumad mihangyo nga unta paminahon usab ang ilang habig. Anang report ni Luan Merondina. Ubay-ubay na sa mga nasunugan sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok ang nanagbutang na og trapal sa ilang pwesto aron adunay temporaryong kapasilungan samtang nagpadayon pa ang reblocking. Apan kun ang uban nagtolda-tolda lang ang pwesto ni Amelito Jimenez, kinsa na ilang si Dato Amihan nakapabarog na og mga konkretong haligi. Kagahapon, gibisita ni Mayor Junard Ahong Chan ang ilang dapit human makadawat og taho nga may mga lumad nga dili taga sitio Santa Maria ang nagpabarog na og mga balay sa dapit. Matod ni Dato Amihan, usa-usab sila sa mga nasunugan. Ug gipakita pa sa iyang asawa ang nasunog nga tulo ka mga flagpole nga ilang gipabarog sa gitawag nilang tribal court tupad sa ilang balay. Maro sakit namin ako sa nga dirita. Kunya anaon nila. Nasunugan ta. Ya, makaprobe ang mga tao diri. Kinsa gid ang tagiya gid ang lugar nga nagpuyo diri. Dili kami nga nangimbitar sa kulo ko og mga kining tagalaing lugar. Kani nga area mao ni diri among puso. CR na mo sa gawas, CR na mo sa sod. So kani mga picture diri ni siya nga area. Kay kana diha kusina man sad namo. Kana siya amo ng tindahan. Ang kato siya kwarto namo. Ilang gihimakak nga nangimbitar sila ug uban nila mga kauban nga magtukod na usab og panimay sa dapit. Gani nagpakita sila og mga hulagway sa ilang tribal court nga nagbarog sa dapit sa wala pa kini malakip og kasunog. Kini nagtukod ko ani kay para ni sa mga naay mobisita sa kaubanan namo. Natural ato na sila entertainment kay tribal court man rin napita. Ato na sila nga timanon. Dili kay mangimbitar ko. Apan sa pangutana, kung maigo sa reblocking ang ilang pwesto, kini ang ilang tubag. Kung agianan lang, siguro tingali di masiguro na maigo din napita. At mo lang tanaw kung sa idagan sa reblocking, kung naamag yung reblocking. Siniguro mo gani siya ma'am, kaya baso niya maabtan tagbagyo bitaw. Kung matakibawa ng buwan na, kung doon ay bagyo, magsilbi ba ni mga trapal-trapal, okbon man siya. Matod sa mayor, ang dapit nga gipabarugan ni Dato Amihan iya sa peza ug wa kini malakip sa mga dapit nga gikonsiderar nga matukuran pagbalik og mga panimay. So katong babae nga akong na istorya kagahapon, wala kasi appeal sa nasunugan may pero mao'y agresibo kayo. So manaya mong pamayawan nga masudlan ka niya na, malugaw na noon, magyagaw na. Apan kay ang mga lumad, mi pasabot nga may mga dokumento usab silang gihuptan, busa og mga adlaw, ipatawag sila og tigom uban sa taga-peza. So at least makakita, once and for all, nga nila nila magbalik-balik, na mapakita nila kung sa may ilang dokumentong ginaginitan, o sa may dokumentong ginaginitan sa PESA. Gipasabot ni Chan nga ang dapit na sunugan nakaigo og tulo ka managlahing lote. Usa gipanag-iya sa PESA, usa sa pamilyang Lim Tanho ug usa sa General Milling. Apan dili ang tanang dapit mamahimong katukuran og balik sa ilang mga panimay. Nanatay initial na 465 ka beneficiary na nga mo ay ma-relocate sa maong area sa katong property ni Lim Tanho. So, katong property nga maigo sa General Mailing may ma-transfer to siya sa General Mailing property set within Barangay Pusok, no? Gipasalig hinuon ni Chan nga mapahimutang gayud ang tanang mga nasunugan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.